iuli na palihog lang. Ang kaguran iuli na ninyo, kay hapit ng Birnis Santo. Kay magluto uunyag dinignis, way kaguran nga magamit. Ang kaguran iuli na palihog lang. Ang kaguran may nag-away nga silingan, tungod lang sa kaguran. Kay ang silingan nga ni gamit, wa nang hatag og ginignit. Ang kaguran iuli na palihog lang.